Good morning, friends. Good morning, everyone. So today is December 23, 2024. So time check is now 7:27. So karong adlaw kay magkuan adlaw kay manghatag og pinaskuhan ang among barangay. Hatag sila bugas ug ham, so mag-distribute sila karon, guys. So abang-abang. Thank you so much, barangay Tan-awan, sa mga daghan kay mga grasya nga gihatag na sa among katawan diri sa among barangay. Naitawo, guys. Ano abat, guys? Diin magagikan din. Diin magagikan. Nangita baya ko nimo. Kung palangga nga baby nga, guys. Sumulabang kita sa kasapaan. So, ingon nila kung hubog ko no ka, kung magabang kagsapa, masabot ako no kagkahubog. So, actually, guys, wala man ko nakainom, so dili ko mahubog. So, angat-angat guys. Padung na ko sa ubos, padung duty. So, ang panahon karon medyo kanang kaulan nun. Sige nang bagulbol ang kalangitan ba. Kay kuan, mag-ulan na po siya. So, mauto, napok ayo, napok ayo, kaulan na jud, nagtingog ang dalugdo, guys. Lagom kayong kalangitan, grabe. So, tubong-tubong ito sa ubos, guys. So, pabayaro na po si Habi og kuryente. Okay, ako na pa ganing utang sa tubig. Fittings dako pa kaayo. Naot ni malampasan ni tanan. Uglas ito si Paul. Wala ay kanang video. Arga pula sa Genesis. Genesis to sa Argao, mo bitaw ko na mara. Ano ba gusto sa Argao? Mani ba ng suggest, Meron kayong guest. Sana all. Asa ka, Paul? Nakay-guest ko on? Gusto mo ninyo. So hello guys, nagsulod ni og mga ham sa mga bags kay inig kalaw na sa hapon kay ipang distribute ni sa among mga barangay constituents amo ang pito ka pero diri sa among barangay. So actually guys, na dito sa luyo namo ang mga bugas, so nagtanong-tambang ni diri mga barangay staff sa pagsulod sa mga hams adto ibutang sa karton din sa bag. So mga na guys, daghan na kayong natigom namo guys, so tanaw mo na virgin nga ham guys, lami kayo ni siya nato ang so daghan na kayong na-repack namo guys, ang repack nasulod namo sa kuan guys. Nibutan mo din ang daghang kayo guys. Thank you so much barangay Tan-awan sa mga kamas ko. Guys, dagan kayong guys. Wala ko ibahin ham. Wala ko ibahin ham, bag na lang ako barangay ginaghatag sa amo ang mga barangay constituents of ham. Napoy bugas dito guys. May bugas dito to may bugas. Hoy! Ay, kuswapa. Abrihan na po din ay.
14 ko kulang unya na nagbalik. 14 ko lang. 14 ko lang. So hi guys, ang among barangay kay maghatag og ham o bugas. Sa among mga barangay constituent so guys, ma'am na guys ang ham. Napa dito ang bugas. Treasurer. Treasurer. Vote for me. Ang bagong treasurer. Si hi sa Dere Fred. Bad. My friend. Alam naman siya. Si Engineer Fred Elisio pero nag-transform na siya. Butari karong Mayo, Disyembre. Oh, ayaw kalimot. Edit ako pa.